Alright mga idol, tagaan ko na kong tanga di bay Ramon. Kay humot man kuno kaayo ni sa nilatang bihag mga idol. Kay tungod sa manok niyang bulsahan, sa bihag pirmi na kuno kong makakaon. Namatay na ba eh? Di namatay ay. Daghang ini. Oy Manoy Chris TV, pananong ginaan ng tanglad. Kay kanang tanglad, tambal na sa high blood. Mananong ko ani ingko pisot. Kay sa bihag, pirmi pa ko tagaan ni bay Ramon. Oy, papili po kong hatag Manoy Chris TV, oy! Ayaw lang mapili si Ingko Pisot kay gahi na kay natulion gyud. Oy, nga na magbuot makalulubot yun. Kung sabi gusto ni mo magsyung bagay ta? Kalma lang Ingko Pisot, basig mabalian ka gusok. Bali agosok. Kini akong kumok, kung dili na kalapos, buktot di kalulubot yun. Paghilom ragon mo ingko pisot og lulubot yun. Hunahuna na lang nagdako ninyo yun. Petanga dari mga idol ni Bay Ramon. Nara bay. Tanga da. Tabong kayo. So wala pa masayod mga idol, kugihan kini si Bay Ramon. Bisan og pala hubog ni, kugihan kini mananom. Dili kini siya magutman mga idol. Kung siya dili magutman kun man ni Chris TV, kada di mag-inom siya, dili mo kaon. O mapas mo hinuon tungod man sa nasayang kapala hubog ingko pisot. Pero dili angay mabalaka. Kay ang sabaw sa bato nga iyang gihumulan, dugay pa kay tuhot don. Mauman to iyang himas mo mga idol. Apil na ang bato ni Darna nga nakita ni Bay Ramon. Wala gyud gitugaan mga idol. Idol, naami sa palasyo ni Bay Ramon. Ang balay din ni Bay Ramon mga idol, Irkon o Irlaps. Si Bay Ramon pwedeng katawa kay irlapos-lapos man kunong balay niya. Unya mo naog na mi sa escalator ni Bay Ramon. Naog na mga idol kay escalator ni mong naog up. Escalator ni mga idol. Ligas ka man ba? Mau lagi. Mahal ra ba kay pa? Yanor mo na bay. Oh, mahal ra ba kay pahilot ron bay no? Pilar pahilot bay. Hilot bay. Bayad ko mga tao bay masuko man ko umlawa. Sige lang god. Si Bay Ramon ka mausa di kuno manghilot mga idol. Pero ang mga tao nasuko man niya hinuon. Kay dili kuno siya mudawat og donation. Kay gusto ra niya nga tiki-tiki bisag unsa lang ang flavor. Nga oy.